Praise the Lord. Mutanaw ko, kumusta ka ang imong balay dito? Akong balay, imong balay. Naatay mga matahom nga panimalay. Nindot nga mga balay. O kana mga balaya puno sa mga mutya. Okay, ninduta, no? Nga musidlak. Mo nagiawit sa mga bata, ang balay ko sa langit, sidlak-sidlak. Sata, sidlak-sidlak. Aluyo, sidlak-sidlak. Ang balay ko sa langit, sidlak-sidlak. Ang balay na to sa langit, sidlak-sidlak. Luyo sa panganod. Wow, ninduta, no? Amen? Akong balay, imong balay. Hallelujah. Bisan unsa kagwapo sa imuhang building dinhi, mausab na siya ma-fade. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos ako na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, lalino. Pagkaanin lukog kataho, ang langit tulong bulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang siyang kabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang. Wala na'y kamatayon, Jesus. Tulong tanan kalihan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang. Dayanan sa mga gila na bato, supa sa kinabuhi, Diyos ang nabuhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos ako na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan. Uhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulong kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan. Wala na'y kamatayon, lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran. Wala na'y kamatayon, Jesus. Lain usab ang higayon nga imong gipaabot kanamo Ginoo. Diin kami dili gayud malimot sa imong pagkaikaw
Kay ikaw man ang tinubdan sa tanan, apil ang among mga kinabuhi. Ning adlaw, among gibayaw ang imong pangalan. Among gisimba ug salamat na ang Espiritu sa Dios magapakalayo sa among kinabuhi nining mga takna. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, praise the Lord. Kumusta? Maayo. Bulan sa Septembre, unang Domingo, mauna po ang adlaw sa atong pagpartik. Nining itawag Covenant Meal. Diri kita magasugod sa libro sa Salmo. Chapter 91, verse 14 down to 16. Okay, kaganihagi pasalida ang thief in the night. Ingon ko ni Doy. Human sa simba, isunod dayon pasalida ang thief in the night. Okay, rapture na siya. Daan na siya nga salida, pero nindot gihapon siya tanahon. Nahibilin yun taon ang babae. O guwa na siya lain kapaingnan. Nagsibat na lang yun siya, o guwa na siya kapuyan. Kung asa man siya, ginasunod na siya. Ginasunod siya sa mga military. Okay. Salmo, Kapitulo 91, Salmo 91, verse 14, 15, 16. Because He loves me, yan nag-ingon na Ginoo tungod kay nahigugma siya kanako. Says the Lord, I will rescue him. Ang tanang nahigugma sa Ginoo, mingon amen. Hiyon siya, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledged my name. Ingon siya, luwason ko siya, proteksyonan ko siya, tungod kay iyang giila ang akong pangalan. Verse 15, mutawag siya kanako, o ako usab mutubag kaniya. Panahon sa mga kasamok, anaa ako uban kaniya. Iyon siya, luwason ko siya, ituboy ko siya, pasidunggan ko siya, o hataas nga kinabuhi, tagbawon ko siya. Amen. Ingon siya, o ipadayag ko kaniya, ang akong gitagana nga kaluwasan. Ingon siya, and show him my salvation. Ipakita ko kaniya, kung unsa ako kamaayo sa tanan nga nahigugma sa Dios. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, dili nato mahuman ni ining buntaga ang maong mensahe tungod kay series. Mahuman ni ining adlaw. Okay. Ang tao nga nahigugma sa Dios, nag-ingon ang 1 Corinto 3, but the man who loves God, kabalo na tayo na, is known by God. Ang tao nga nahigugma sa Dios, mailhan gayod siya sa Dios. Mao kana ang pulong. Naunsaon man pagpakahibalo sa tao, ug unsaon man niya paghigugma, kung wala siya makaila sa Ginoo. Dili pa lang dugay na human ang atong seminar sa duha ka adlaw. Og atong gisgutan gani ang 7 ka sakramento. O gani uban sa inyong mga pag-ampo, naglampos gayud kita. Tungod kay sa atong panahon karon, gawas ni atong mga tao nga nakasabot na, sakitan gayud sila ni ining mga butanga. Kay ngano, naanad na sila sa ilang pagkinabuhi. Nga matud pa mo arag tinuod.
apan kung sa gugma sa Dios dili makita ang linugdangan sa tinuod nga paghigugma sa Ginoo. Dili makita ngano wala magsukad ang ilang gugma diha sa pulong sa Ginoo. Diha ra sa baba. Og si Isaias nagapropesya siya sa mga tao nga salingkapaw ang ilang makasing-kasing. Sa libro sa Marcos Kapitulo 7, mga salingkapaw, kasabot naman tag salingkapaw, di yun tinuod. Marcos Kapitulo 7, versikulo 6. He replied, siya mitubag. Verse 6, Isaiah was right when he prophesied. Tama gyud ang giingon ni Isaiah sa dihang nagpropesya siya mahitungod sa mga hipokrito. About hypocrites, ingon siya. Sumala sa naisulat, as it is written, these people honor me with their lips. Sa ba'bara nila gisulti, apan ang ilang makasing-kasing, nag-ingon ang iyang pulong, are far, layo, kanako. Ug kay layo man kanako, ang nahitabo, ang ilang pagsimba sa verse 7. Ang ilang pagsimba, kawang. Kay nakawang man, ang ilang doctrine. Doctrine means teaching. Dili na paagi sa Dios, but rules taught by men. Mao na ni. Pero kadtong nahigugma sa Ginoo, una, diha gyud siya mapundar sa pulong sa Ginoo. Amen? Sa pulong, dili ka makaingon na higugma ko sa Ginoo kung wala ka masugdi sa pulong sa Ginoo. Sa tinuod lang. Diha ang pundasyon. Sa diha nga ikaw nakadungog sa iyang pulong, diha nagturok ang imong gugma. Okay. Makita na nato dinhi sa atong mga kaigsuonan na naglambo, nagroted, nagligo na. Ngano, tungod sa pulong nga ilang nadungog. Ug kay nadungog man ang pulong, praise the Lord. Bisan unsaon pa og hangin, ulan, bagyo, dili gayud siya malarot. Ingon ang Biblia tungod kay napundar siya diha sa bato. Santiago, tanaw na pud nato si Santiago. Okay. Verse 19, chapter 1 sa Santiago. James chapter 1, verse 19, my dear brother, ingon pa si Santiago, mga hinigugma kong mga kaigsuonan, timan-i ninyo kini. Everyone should be quick to listen. Kinahanglan maminaw gyud ug maayo. Slow to speak, and slow to become angry. Verse 20, for man's anger does not bring about the righteous life that God's desire. Anak din ano? Mauna ni ang nakuha ni Santiago na
Aron di ay mahimo tang matarong may kasuko man ta pero dili na mag-wild. Dili sama sa una nga mag-wild. Verse 21, therefore, get rid of all moral filth. Iyon siya, lugdi, get rid, hukasa, get rid, ang tanang mga maot nga kinaiya, and the evil that is so prevalent, nga ang mga dautan nga maoy naglabi, and humbly accept the word, o sa kinasingkasing, tuguti nga ang pulong mutanom, planted in you, diha magsugod nga mahigugma ka sa Ginoo. Kay kung walay pulong sa Ginoo nga mabati, unsaon man pag-ingon nga nahigugma ko sa Ginoo? Okay. And humbly accept the word planted in you. Kitang tanan, gikapugsa na sa pulong diha sa Ginoo. Which can save you. Wow. Dinhi di ay sa pulong makilatis kung unsa ba nimo ka mahal ang Ginoo. Okay, verse 22. Iyon siya, do not merely listen to the word. Dili lang maminaw o niya mula bayra. Maudi ay, nalimbungan ra di ay ang iyang kaugalingon. Kundili, do what it says. Mauman ni problema. Nakadungog ra, pero wala gyud buhata. So, unsaon man pag-ingon nga ako nahigugma sa Ginoo. Okay, do what it says. Verse 23. Anyone who listen to the word, bisan kinsa ang nakadungog sa mga mensahe sa pulong sa Dios, but does not do, apan wala magtuman what it says, wala magtuman sa iyang nadungog, is like a man who looks at his face in a mirror. Morabag nagtanaw siya sa amin, unya humaniana siya pagtanaw, milakaw siya, goes away, and immediately forgets what he looks like. Morara siya na namin, unya siya paglakaw, nahikalimot kung saan nagwaya siya. Verse 25, but the man who looks intently into the perfect law that gives freedom and continue to do this, not forgetting what he has heard, but doing it, he will be blessed in what he does. Kung ang usa kuno katao nga matinud-anon nga nagatutok, matinud-anon nga nagapaminaw sa insaktong pagpaminaw, unya nagabuhat siya niini, iyon siya, and continue to do this. Wala niya hikalimti what he has heard. Wala niya hikalimti ang iyang nadungog. Apan nagbuhat siya niini, ang resulta. Mauna nga moingon, the man who love God is known by God. Naaman gud sa buhat nato kita uni. Dili man sa baba, sa buhat. Iyon siya, he will be blessed. Kanang tawhana nga naminaw, kanang tawhana nga nagabuhat, kanang tawhana nga nagatuman, kana siya puno sa kabulahanan. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. He will be blessed. Ang ato rang kapital di ay pulong sa Ginoo. Okay. So, nag-ingon siya dinhi, kay siya, puno man siya sa kabulahanan, makita nato kay kining Old Testament. Adto ta sa libro sa Kolosas. Ang libro sa Kolosas, okay. Chapter 2. Verse 17. Ingon siya dire, this
are a shadow. Landong kini, landong lamang kini, of the things that were to come. Landong lamang kini sa mga butang diin umaabot ug karon mauna. Ang tinuod, the reality, however, is found in Christ. Ang katinud-anay gyud ni ani makaplagan giragyud nato diha kang Kristo. Okay, shadow. So makita nato dinhi ang mga tao sa Old Testament, kini sila mo'y nahimong landong nato karon. Ang mga panghitabo nila kaniadto, maupod ang mahitabo sa ato karon. Like for example, okay, dinhi makita nato si Noah. Si Noah, tungod kay usa siya katawo nga matarong, okay, Genesis chapter 8. Tanaw na to, sa Genesis, dili man ka mahimong matarong kung walay pulong sa Ginoo nga mabasihan na to. Okay, mauni. Ang tao nga nahigugma sa Dios, nailhan siya sa Dios. Kinsa man ni siya? Si Noah. Genesis chapter 8, verse 1. But God remembered Noah. Nailhan siya. Nganong nailhan man siya? Okay. So, tanaw na ito nganong nailhan man siya. Genesis 6, verse 9. Maudi ini. Verse 9, Genesis chapter 6, verse 9. Nganong nailhan man siya? Mauni ang kang Noah. Noah was a righteous man. Okay. Nganong na righteous man siya? Okay. Blameless among the people of his time. Nagtuo ba kaha kita na sa ilang panahon walay mga dautan? Ang kalibutan na puno sa paggadautan. Apan kay naa may Ginoo, pulong sa Ginoo, si Noah, usa sa mga matarong nga giila sa Dios. Okay, blameless, nasa verse 9. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, and he walked with God. Luyo sa pagkadautan sa unang panahon. Wa yun siya musabay. Wala. Ang iyang gihimo, nagpadayon siya sa iyang pagkinabuhing matarong uban ang Dios. So maunay gihimo niya. Okay. Dini sa chapter 7, verse 1. Ang Dios miingon kang Noah, go into the ark, you and your whole family, because I have found you righteous. Tiaw mo, ang mga matarong ragayo di ay mao'y sultihan sa Ginoo. Wow. Okay. Grabe ang gihimo sa Ginoo kanila. Ang Genesis, baliko na to sa chapter 6-9, makita na to dinhi na mauni ang mga butang nga gihimo ni Noah. Giilagid siyang matarong. Nag-ingon dinhi ang iyang pulong, praise the Lord. Okay. Now the earth, verse 11. Karon ang kalibutan, grabe gyud nga maot kaayo, kurap. Atubangan sa mga mata sa Dios. Unya puno sa pagka-violente, full, ingon siya dinhi, of violence. God saw how corrupt the earth had become, for all the people on earth had corrupt their ways. Mauna ni ron atong panahon, mauna ni ron. Og tungod niini ang verse 13, ang Dios miingon kaniya kang Noah.
Ingon siya, tapuson ko na ang kinabuhi sa mga tao. I am going to put an end to all people. Nag-ingon ang Ginoo kaniya. Ngano? Kay ang kalibutan na puno sa dili maayo tungod kanila. Kumusta nga atong panahon? Hallelujah. Ingon siya, I am surely going to destroy. Ingon siya, laglagon ko. Kinis sila. Apil na gani, kining kalibutan na. Busa, verse 14, mao ni ang akong ipabuhat kanimo. Naagidi ay ipabuhat. Pagbuhat og arka. Wow. Hinimo kini sa kahoy, cypress wood. Unya pagbuhat dito mga kwarto or lawak. Unya dito buhatan ni. So mao ni ang iyang gihimo. Gihimo dili na nato basahon tanan. Gituman ang tanan nga mga gidetalye sa Ginoo kang Noah. Mao na nga giisip siyang matarong nga tao. Og sa dihang nahuman kini, hallelujah, na hinumduman dayon sa Ginoo si Noah. Okay, amen? Na hinumduman dayon. Ang Hebrews chapter 11, tanawa ra ha? Ang Hebrews sa New Testament, sa unang panahon, wa pagyoy nadungog nga naay gilunupan nga lugar. Wa pa'y nadungog nga grabing ulan. Wala. Wala pa. So dinhi, makita nato, ang chapter 11 verse 7, si Noah, gipahimangnuan na siya sa mga butang nga wa niya makita. Tama? Wa makita. Nakakita ba din siya glunop? Wala. Mingtuo lang siya sa iyang nasdungog. Ang verse 7, by faith Noah, tinuod na, pinaagi sa iyang pagpakadungog, mingtuo dayon siya. Gani, gisultihan siya sa mga butang nga, wala pa niya, hikit not yet sin. Pag-ingon sa Ginoo nga, laglagon ko, paghimog arka, kay lunupan ko, wala pa siya na-experience na naglunop. Wala pa, may pangkarmin kakita pa nga magbaha niya. Wala. Okay, mo ni. Mo ni ang ako nakita ni Noah nga kaingon jugo na kini si Noah. Grabe ka matinud-anon. Okay. Not yet sin. Og tungod kay not yet sin, giila kini nga holy fear. Naa siya kahadlok holy. Giila sa Dios nga holy fear. Og tungod dinhi nagbuhat siya og arka. Wala siya duha-duha. Iyon siya. Yang gitawag na si Seth, si Ham, si Japet. Tabangi ko ninyo. Kay lulupan ang kalibutan. Oh, wala pa na sila kakitawa. Bagani sila kay balog na bay. Tagsinima ng ulan siguro sa una. Ay pa man to sa una panahon. Giila kinig holy fear. Holy fear. Ang tao di ay nga dunay kahadlok sa Ginoo. Praise the Lord. Ang iyang kahadlok gitawag holy fear. Ug tungod ni adto, wala gayod niya langana. Iyang gibuhat, ang gipabuhat sa Ginoo kaniya, apil ang iyang pamilya. Mao ni, bisan wala siya mahibalo og makakita. Kay giingon man nga lunupan, i-destroy ang tanang na gininhawa. Buhata kini. Kaysa kadaghan sa mga tao, praise the Lord, hallelujah. Ikaw ra ang akong ibilin, palakpakan ang Ginoo niya. Naabay kaguol sila ni atong panahon na. Praise the Lord. Wala. Walay kaguol. Kaya nga no, nakadungog man sila, nahibalo man sila. Kita karon maguol ba kita? Wala. Dili lang nadungog. Wala. May nadungog pero nabasa.
Nabasa. Dili na mawala. Kung makalimot, usban mong basa. Hallelujah. Okay. So, nahitabo yun. Balik sa chapter 8. Diri sa Genesis chapter 8. Sa diha na nahitabo na kini, okay, mauni ang pinaka-nindot nga panghitabo. Nahinumdum ang Ginoo kaniya og sa tibuok nga mga hayop og sa tanan nga mga kahayupan nga naa sa arka og iyang gipadala ang hangin sa tibuok kalibutan ug ang tubig mingsugod sa pagtubo apil na ang mga tubod og minglawom kini hangtod nga nangaabli ang floodgates diha sa kalangitan. Naa day floodgates sa langit. Floodgates of the heavens had been closed and the rain had stopped falling from the sky. The water receded steadily from the earth, and the end of the 150 days, pila ka adlaw or pila ka bulan ng 150 days? 3, kung sa tag 30, no? 5, kung sa tag 30. 5 times 3, 150, 15. Okay. 150 days, the water had gone down. And on the 7th day of the 7th month, the ark came to rest on the mountain. 150 days, 5 months, usa ni hubas. Grabe. Gikan sa pag-ulan. Okay. Si Noah ra gyud og ang iyang pamilya. Okay. Og sa diha nga nagkanaog na sila, ug ato ni basahon mataas na, sa dihang nag-uga na pa man to ilang ipangsugo ng mga langgam, mga uwak, mga okay. Nanganaog sila og sa ilang pagkanaog, verse 20, nagkuha siya hinlo nga mga hayop og mga kalanggaman og iyang gisacrifice, iyang gipasalamatan. Karong Oktubre, Family Day. Family Day, okay? Pasalamata. Pasalamatan na to ang Ginoo. Og sa diha nga naghimo sila pagpasalamat, ang Ginoo nagtan-aw sa ilang pagpasalamat. The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, never again will I curse the ground. Ingon siya, sukad karon tungod sa imong gihimo nga pagpasalamat. Ingon siya, dili ko na tungluhon pa ang yuta. Hallelujah. Because of man, even though every inclination of his heart is evil from childhood, and never again will I destroy all living creature as I have done. Tiyan mo ni kini pagkadautan sa tao no, nagsukad sa bata ba o? Evil from childhood. Every inclination of his heart is evil from childhood. Tiyan mo na, mga batang gagmay, na-inherit na ang mga dili maayong kinabuhi, no? Mga bata pa, mga badlungon, gamay pa gani, nagtutoy pa sayang nanay, ang mama, mabusog na gani na, kita ng iyahan tutoy, makurat in tao ng inahan. Evil. Okay, so naana sa bata di ay. Mao na nga ang mga bata, ato gid silang i-train. Okay. So, ingon ni Ana ang nahitabo. Gugma. Tungod sa imong gugma, ingon siya, panalipdan ko ikaw. Wala sa salmo. Tungod kay nahigugma ka kanako, ug imong giilang akong pangalan, luwason ko ikaw. Pasidunggan ko ikaw. Sa dihang musampit ka kanako, maminaw ako sa imong gisulti. Wow. Palakpakan ang tulong sa Ginoo.
Moabot na gyud ang panahon na mabali ang mga nagbuhat og matarong maunay daotan. Ug ang mga daotan maunay mahimong matarong. Pero sa giingon sa Biblia, alaot ang muingon. Daotan ang mga matarong. Alaot. Okay, alaot. Gawas pa ni Ana, si Daniel. Unsa pa problema ni Daniel? Okay, Ezekiel, Daniel, chapter 6. Okay, tagaan ta mo og bersikulo sa kuan ha. Ari, kadali lang. Kadtong giingon nga matarong daotan, matarong dili Mateo, Isaya. Chapter 5. Badlisin na ninyo. Verse 20. Okay? Isaiah chapter 5, verse 20. Okay, Daniel chapter 6 ta. Unsa man ning istorya sa kinabuhi ni Daniel? Si Daniel nahimong daotan. Sa iyang pagamatarong ang mga daotan maunay nahimong matarong. O ang naghimog matarong nahimong daotan. Daniel chapter 6. Okay. Nasina manggod sila. Okay? Tungod kay kini si Daniel, usa ka taong matarong unya gipaburan siyag maayo. O kining mga satraps, okay, kanunay nga nagpaniid. Okay. Dinhi sa chapter 6 verse 4, at des ni ining panahon na ang mga administrator ug ang mga satraps, kini mga satraps ba mga prinsipe po ni uban ani, nga anak nga pagka-istorya, tried to find ground for charges against Daniel in his conduct of government affair, but they were unable to do so. They could find no corruption in him. Gipangitaan yun nila ni nga ilag yun na ibikil. Iyon siya panid-ir ko ninyo na kung ay makita na to na mga bikil ito na ato ning tirahon. Wa may nakita ang daotan, kibutan man si Daniel. Unya Diyos nun. Ang taong nagasimba sa Diyos, muliwat yun sa Diyos. Because he was trustworthy, kay kasaligan maning tawhana, walay corrupt, nor negligent. Ingon siya, walay nakitaan nga mga sayop o bisan unsa. Sa katapusan, ang mga tao mingon, we will never find any basis for charges against this man. Daniel, unless it has something to do with the law of his God. Wala tayo nakita na sayop ni tawana. Pero sila, nangitag sila paagi na ilag yun ni papahawa si Daniel, ilag yun din na So the administrator, verse 6, and the satraps went as a group to the king and said, O King Darius, nagkasabot ang nagkasabot ang mga oposisjonista, o si tama na? O King Darius, live forever. Ilang giuto-uto ang hari. The royal administrators, prefects, satraps, advisors, and governors have all agreed that the king should issue an edict and enforce the decree that anyone who pray. Bisan, nagkasabot nami. Iyon siya nagkasabot nami. Mga royal administrator, prefects, satraps, advisors, governors, kaming tanan nagkauyunay na nga ang hari should issue an edict and enforce the decree that anyone who pray. Nga ang hari muhimo yung balaod. Niining paagiha nga balaod nga kung bisan kinsa ang magbuhat og maayo, pray.
O inunta nga pagkasulti. Ang magabuhat ni ining pag-ampo sa iyang Dios or man during the next 30 days, except to you, gawas kanimo hari, shall be thrown into the lion's den. Okay, Senyor Hari, maghimo tag balaod kay nakasabot nami. Nagawas kanimo bisan kinsang tawhana dinhi ang mugampo og laing Dios gawas kanimo, ingon siya. Himuon nato ng sala. Himuon nato ng sala. Unya, sa dihang makita na namo, kung doon na may mag-ampo siya, o ampo-ampo, og lain, gawas kanimo, Senyor Hari, ingon niya. Dakpo na mo na, unya, itambog na to sa kalayo. Wa man taon magabantay ang hari ni Hani. Now, O King, issue the decree and put it in writing so that it cannot be altered. Aron dili gyud kuno mabusab, ila gyud ning himuan og kanang dokumento. In accordance with the laws of the Medes and Persian, pinasibo sa ilang institusyon, which cannot be repealed. So King Darius put the decree in writing. Now, okay, ato na lang ng istoryahon. Napirmahan ni Daniel, apil ng iyang sing-sing. Okay, kabalo man sila sa ilang nakpon. Karon, siya karon kan hahimo ng balaod kini. Tara. Sigurado gyud si Daniel karong orasa nag-ampo gyud ron siya. Okay, so dinhi dadto si Daniel naghimo siya niini og iyang nahibaluan, miadto siya sa iyang panimalay ug misaka siya sa iyang kwarto ug giablihan ang mga bintana niini at tubangan sa Jerusalem. Sa usa ka adlaw makatulo siya nga muluhod ug muampo siya. Magpasalamat siya sa Dios, sumala sa iyang gihimo. Verse 11, kining mga tawhana, miadto, usab sila. Nagpanon pagyud. Og didto nakita nila si Daniel nga nagampo sa Ginoo, uban sa dako nga gihangyo nga panabang. Miadto sila sa hari, og didto gisumbong siya. Ingon dayon, did you not publish a decree that during the next 30 days, anyone who pray to any god or man except to you, O King, would be thrown into the lion's den? Senyor Hari, nakita na namo siya. Mitubag dayon ang hari, the decree stand. Siya nga, padayon yun ang atong balaod. Sumala sa balaod ni ining atong syudad, Medes or Persian. Ito yung atong nasod. Dili gayud kini pwede nato bali-balion. Then they said to the king, si Daniel, among nakitaan si Daniel, nag-ampo siya. Okay. Wa siya magtagad sa imong balaod o hari. O sa imong ipatuman niini. Nagpadayon gihapon siya nga misupak. He still pray 3 times a day. Verse 14, sa pagadungog sa hari, nakurat ang hari ug na-distress. He was determined to rescue Daniel and made every effort until sundown to save him. Kay ang hari ug si Daniel suod silang duha. Sa diha nga gidakop nila si Daniel, hallelujah, na ug sa ato ay si Daniel di ay, praise the Lord. Ug sa diha nga gisumbong nila kay naa na may balaod na manapirmahan naman gyud ni, di na pwede balibaran ni. Ang hunahuna sa hari, buhaton nako unta, kutob sa akong buhaton nga ma-rescue nako si Daniel ug muhimo kog paagi hangtod sa hapon nga maluwas ko siya. Verse 15, then the man went as a group to the king and said to him, remember, O king, that according to the law of the Medes and Persian, no decree or edict that the king issue can be changed. Dili na gyud pwede ni mausab, Senyor Hari. So dito gidakop siya.
Mao na tong Isaiah chapter 5:20. Ang dautan maunay matarong ug ang mga matarong maunay nahimong dautan. Gidakop siya. Nadakpan gid siya. Okay, sa dihang gidakop siya, praise the Lord. Ang hari walay nahimo sa verse 16. Verse 16, wala siya nahimo. So the king gave the order. Siya nga dakpa siya. And they brought Daniel and threw him into the lion's den. Ug ang hari miingon kang Daniel, may your God, whom you serve, continually rescue you. Mauna na iya gipanghinaot, Daniel. Luwason unta ka sa Dios nga imong ginaampuan. Og didto gihagbong na siya didto sa bakba sa maong langob o gisiliuhan sa hari it with his own sign ring and with the rings of his nobles so that Daniel's situation might not be changed. Then the king returned to his palace. Naguol ang hari nga miuli sa iyahang dapit. Og siya, wala gyud siya spent the night without eating. Wa siya mukaon tibok gabi. And without any entertainment being brought to him. Why gidawat niya nga makapalingaw? Wala. Kibali morag, nag-fasting siya. And he could not sleep. Wala siya matulog. Unya, sa pagkakaadlawon, miadto ang hari sa pagdali didto sa langob sa leon. Sa pag-abot na niya didto, iya dayong gisampit si Daniel sa iyang tingog. Daniel, servant of the living God, has your God, whom you serve continually, been able to rescue you from the lions? Daniel, buhi ka pa ba? Mauna sa ato pa, Daniel, buhi ka pa ba? Tubag Daniel. Mitubag dayon, hari, buhi pa ko. Iyon siyang akong Diyos nagpadala sa iyang anghel. Usaragani dahi ka anghel ha? My God sent His angel and He shut the mouths of the lion. They have not hurt me, because I was found innocent in His sight. Wow. Nor have I ever done any wrong before you, O King. The king was overjoyed. Nilukso ang hari. Nalipay ang hari. Nilukso sa kalipay. Unya wala dugaya. Iya dayon gi-order nga ipakuha Daniel out of the den, kuhaan ninyo. And when Daniel was lifted from the den, gisusi nila. Pariho ra po ni kang Shadrach, Meshach ug Abednego. Ilang gitanaw, ug tinuod ba nga wa siya matandog kay sa ilang panahon, kung naa na gani tao ihagbong sa leon, ang kanang mga leona nga naa ilalom sa langob, kay gihimo gyud na nila para didto silutan ang tao nga mulo lapas sa ilang balaod, sa ilang nasod. Dili na pa kanon ang leon, kanang gutom. Nga inighagbong sa kunis-kunison dayon kay gutom ang leon. Pero kining hitabo aperting gutoma sa leon. Pero unsa na hitabo, praise the Lord. Wala, no one was found on him because he had trust in his God. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Verse 24. At the king's command, the men who had falsely accused Daniel were brought in and thrown into the lion's den. Nabali. Sa nga kamo, maogidi ay nga inyo kung gilipat-lipat. Hala, asay mong kauban, dito. Nabali. Mao na ang kinabuhi ni Daniel o ang kinabuhi sa mga Kristohanon
walay kalahian. Maora. O mao kay wala may kalahian, dili na batasan nato nga mubalos og unsay madungog. Dili na kinaiya sa Dios. Wala moingon si Daniel, mao di ay Senyor Hari. Kanang mga tawhana di ay maoy hinungdan nga ila kong ipatambog. Banta na, ay sa iyang Senyor, kay sumbagon ko ng mga tawhana. Palinyaha sa Senyor Hari, be, may na makatilaw ganin sila. Ihagbong magkani sila, ako sa'y una. Wala. Hallelujah. Mauni ang panulundon sa tanang mga anak sa Dios. Ayaw lagbalos. No weapon forged you against you will prevail. Walay pa'y mga gibuhat nga makadaot kanimo. Ug bisan ang mga bakba nga mosulti batok kanimo, mabali. Mao kini ang panulundon sa akong mga alagad. Palakpakan. Hallelujah. Isaiah na, chapter 54:17 or 17:54. Bidaw. Mona walay hinagiban nga gipanday 54:17. Isaiah. Okay, walay hinagiban. Maayo bang pulong sa Ginoo? Maayo oy, Isaiah 54. Bidaw. 17. O mo ni. Walay hinagiban, nga gipanday, batok kanimo. Wala pa'y hinagiban, nga gipanday, nga makabatok kanimo. Wow. And you will refute every tongue that accuses you. Sa ilang isulti, mahibalik sa ila ang ilang gisulti. This is the heritage of the servant of the Lord, and this is their vindication from me. Wow. Mao ni atong panulundon, mga igsoon. Maayo ba ang Diyos? Pertig yung ayuha. Grabe sa kaayo ang Ginoo. Okay. Nabali. Maura po sa nahitabo ni Sadrak. Maura gyapon nahitabo na ang mga maayong buhat na himong dautan ug ang mga dautan maoy gipakamaayo nila. Praise God. Okay, kinsa pa dinhi ang nailhan sa Dios? Si Abraham. Unsa mang mga butanga ang nakapakita sa Ginoo nga maayo siya? Hebrews chapter 8. Hebrews. Okay. Sayo pa. Hebrews chapter 8. Ang Hebrews chapter 8. Salamat sa Ginoo. Chapter 11, verse 8. Okay, dara. Pinaagi sa pagtuo si Abraham sa dihang gitawag siya sa pag-adto sa usa ka lugar nga iyang nabati nga mo'y nahimong panulundon, miobey og siya ming-adto. Even though he did not know. Mora pong sinuwa. Niubay po sinuwa. Bisag wa siya makakita nga maubadi ay ni ang mora siya pong sinuwa. Miubay siya, miadto siya. Sa diyang gitawag siya sa pag-adto didto sa dapit diin mo'y gisaad sa Ginoo nga mo'y mahimo niyang panulundon, panalangin. Yuta sa Kanaan. Miadto siya, misugot siya, miadto siya. Even though he did not know where he was going, wa siya mahibalog, asa siya. Okay, mao ni ang nakaayo. Mga tao nga wala nagasupak, mga tao nga murag mga karnero kinaiya. Walay reklamo. Nagabuhat, nagatrabaho, nga wa gyoy dagang sulti. Okay, so mao ni siya. Misugot siya, miadto siya. Dinhi sa verse 10, makita nato ang verse 10. He was looking forward. Naapagyudi ay siya gihuna-huna nga lain na malandong siya. Sama sa atong panguna-huna na kining kalibutan na dili pagyud ni mao ang atong dapit. Igo ra bata nga gisuroy niya
dito sa parola. Gisuro yung uli, rapunta. Ingon ang verse 10, he was looking forward. Kining kalibutan, gipasuroy rata, gipasulayan ratag puyo din eh. Si Abraham, nakapuyo po siya ni yuta. Apan naa siya pangunauna nga dili pa ni mao. Looking forward to the city with foundation whose architect, wow, ang builder is God. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Wow! Oh. Igo raman tang gipapuyo diri gipasuroy raman ta dinhi. Pasuri-suri rata diri wa. Naon sa badang uban na di naman mo balik sa Ginoo mo, di mo pabila naman. Miingon naman nga para ba sa istorya nga langit ug impierno, wala siya madto sa impierno, siya madto sa langit, dili gid crossing. Di ana crossing kay daghan daw kuno customer sa crossing. Ay, salamat sa Ginoo. Looking forward to the city. Mong gyud ni ang panglantaw, ingon siya dili pa ni mao. Ang Dios nga nagtawag kanako, ang tanang gitawag sa Dios, ingon amen. Ingon siya ang Dios nga nagtawag kanako, ingon siya naa pagyud dapit nga iyang giandam nga dili na binuhat og tao, Ginoo na. Ang nag-engineer niini, apil ang akong panimalay. Wow, daan pa ni sa una, daan na si Abraham, nakasabot na siya niini. Okay, ingon ni anak kamaayo ang Dios kanila. Mausab sa ato, walay kalahian. Hallelujah. Kini gi-consider na siya gipakamatarong sa Dios. Gimatarong siya. Romans chapter 4, tan-awon nato dinhi. Romans chapter 4 verse 1. What then shall we say? Unsa may atong ikaingon niini mahitungod kang Abraham nga atong sani patriarka discover in this matter if in fact Abraham was justified by works, he had something to boast about. Kung gipakamatarong pa siya pinaagi sa iyang mga paninguha, naagid siya ikapanghambog, but not before God. Na siya ikapanghambog, dili ang Ginoo mo iyang mabayaw. Verse 3, what does the scripture say? Unsa man di giingon sa kasulatan? Si Abraham iguurang mituo. Mingtuo. Okay. Abraham believed, mingtuo, dili lahi sa pagtuo, mingtuo. Mingtuo ra siya. Abraham believed God. Mingtuo siya. And it was credited to him as righteousness. Mauna. Maoy nagkapahimo kaniyang matarong sa diyang mituo siya sa Ginoo. Okay? Verse 3. Mauni ang verse 3. Righteousness. Abraham believed God, and it was credited to him as righteousness. Verse 5. Ang verse 5, nagaingon siya dinhi ang verse 5 for however, to the man who does not work but trust God justifies the wicked. His faith is credited as righteousness. So mauni ang dungog nga nakuha ni Abraham gikan sa Ginoo. Mingsalig lang siya. Okay, mingsalig siya. But trust God who justifies the wicked. His faith is credited as righteousness. So mauni. Okay. So tungod ni ini, dinhi sa verse 11, and he received, Romans chapter 4 verse 11, and he received the sign of circumcision, a seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. Wala niya balibari.
Wala niya balibari nga i-circumcise siya. Okay. Wala. Mao gani kanang circumcision mo man ang tuli. Tuli gyud ning literal. Wala niya balibari pag ingon sa Ginoo Abraham, magpatuli ka. Tuli ang imong kagayon pagtuli mo. Sakit baya na. Wala siya Ginoo ko. Mabuak man ning ato ani, sakit man ni Ginoo. Wala. Wala niya balibari. Luyo sa iyang pagkawala pa siya ma-circumcise. Wala niya bari-bari. Sumauni ang ikatulo nga nahimo siya nga dungog, dungganon, pinaagi sa iyang pagtuo. Okay. A seal of the righteousness that he had by faith while he was still uncircumcised. So then, he is the father of all who believe, but have not been circumcised, in order that righteousness might be credited to them. Okay. Unsa to ni kahulugan ni anang circumcision? Sa ato sa New Testament, nalimot mo? Circumcision means to cut. Isulat na ninyo, nalimot na mo. Means to cut the extra that hinder a victorious life. Mauna siya. To cut the extra that hinder a victorious life. Mauna na sa diha na naanata sa Ginoo. Gikat na tong mga dili makaayos kinabuhi para na ng mga bisyo. Gikat na siya. Pero sa Old Testament, literal, na pangtulion sila. Naaday kahulugan, shadow. Ingon ang Colossian, shadow is to cut. Tanan, sa diha na naan na kita kang Kristo, naputol na. Aron mahimo kita na angayan nga makasulod diha sa iyang gingharian. No QR code anymore. Amen. Mayo ba ang Diyos? Mao na nga ang tanan nga mga extra nga mo'y babag sa victorious life para na anang pagkapalahubog, pagkapalainom, palauyab o ulitaw pa. Okay, gikat na na. O mga dalaga o mga ulitaw, amen ba? Oy, marhina yung amin, amen. Hallelujah. Gikat na. Mao to'y mga hinder. Sumoni, nahimo siyang father of the circumcised, who not only are circumcised, but who also walk in the footstep of the faith that our father Abraham had before he was circumcised. Asa ko nagbasa ni Ani, dinhi sa verse, sa pa, 11. Verse 12. Verse 12. 11 and 12. Verse 13, it was not through law that Abraham and his offspring received the promise that he would be heir of the world, but through the righteousness that comes by faith. For if those who live by law or heirs, faith has no value, and the promise is worthless. Kung sa balaod pa ko, no, walay pulos. Because law brings wrath. Kaya ang balaod, nagdalaman ko, no, o kanang wrath. Sana. Wrath. Kapungot. Okay. Kaya ang balaod, nagdalang kapungot. Kita, dili na ilalom. Ang tanan, mga Kristohanon, dili na kita ilalom sa balaod. Amen? Unsa na nga verse? Nga gitapos na ni Kristo ang balaod. Romans 10 verse 4. Gitapos na ni Kristo ang balaod. Galatia chapter 3 verse 10. Ang dili mutuman sa balaod, tinunglo siya.
So ang balaod ug ang tunglo nag-uban. Kay gitapos naman ni Kristo ang balaod, wala na'y balaod, wala na po tunglo. Ang mga pamilya ni Kristo, ang mga iya ni Kristo, dili na kita mga tinunglo. Oh, ang gawas nun sa tunglo, mingon amen. Gawas nun na. Ngano, naanay mga sign, naanay silyo, sealed, confirmation, kumpirma. Holy Spirit, which is Holy Spirit. Ephesians chapter 1, verse 13 and 14. Gisilyuhan kita. Sa diha nga miduol kita kang Kristo, gisilyuhan kita. Silyado ka na. Mulabay ang tanang tunglo, dili na mo hapit sa imo kay exempted. Labay ra sila. Ingon ang Ginoo sa Old Testament sa Exodus chapter 12, Moses, pabutangig dugo ang mga pultahan sa mga katawan sa Israel. Kay karong gabi ang tunglo, ang anghel sa kamatayon, mulakaw, musuroy. Walay mo gawas. Inigtanaw sa anghel nga naay dugo, exempted. Pagtanaw sa balay nga naay walay dugo, tiruhon. Hallelujah. So dili ta ngay mabalaka, dili ta ngay mahadlok kay ang atong pagsalig nahibalog yun siya. Maura gyud na ang gipangita sa Ginoo. Amen ba? Okay, so tan-aw nato ang sama sa gitan-aw ni Abraham, looking forward. Praise the Lord. Tan-aw ko, kumusta ka ang imong balay didto? Akong balay, imong balay. Naatay mga matahom nga panimalay. Nindot nga mga balay. Ug kana mga balaya puno sa mga mutya. Okay, ninduta no? Nga musidlak. Mo nagiawit sa mga bata ang balay ko sa langit, naga sidlak-sidlak. Sata. Naga sidlak-sidlak. Aluyo, naga sidlak-sidlak ang balay ko sa langit, naga sidlak-sidlak. Ang balay na to sa langit, naga sidlak-sidlak, luyo sa panganod. Wow, ninduta no? Amen? Akong balay, imong balay. Hallelujah. Bisan unsa kagwapo sa imuhang building dinhi, mausab na siya ma-fade. Ang akong balay, sa diha nga gibuhat pa bag-o pa to, nagbisita ang mga area overseer, tanaw sila, wow, mao maning mga balayang porma katong ilahang manager sa bangko. Gwapo gid kay. Pero karon, praise the Lord, sa kadugay na, wow. Muagi ng iring sa kilid. Kay nanay bangag. Okay, salamat sa Ginoo. Maibang Dios, ang atong balay, akong balay, imong balay. Okay, kadugo ba mo ng istorya nga ang amo ug ang katabang? Naka-istorya na kuha na ba ang amo ug ang katabang? Ang amo, gwapong balay. Dako kayo ang balay sa amo. Gwapo niya. Ang katabang, pobre in town. Kay katabang raman. Pero, ang katabang, dili gina malimot ba basta madumingo na gani kay mo iting simba niya. Iyon siya, ma'am, madam, kanang musimba sa ko. Iyon siya, wala problema, simba lang. Kada Domingo gina siya musimba. Pila re istorya, ni abot man gyud kay ang kinabuhi sa tao matapos man. Ingon ang iyang madam, iapil na nako gampo niya dito. Sige ma'am, iampo ta ka. Pila ra istorya? Namatay na sila. Ang amo namatay pod. Karon gidala sa anghel, ingon ang anghel, dili pa ni maong dapita ang ato-atuan. Kakita ka ng bituon nga nagsiga, ingon dahil itong amo. Oh, mao nang dapita ang atong atuan, matuta. Dito gidala sa anghel. Pag-abot ito, pagkagwapo man sa kalibutan na ito, gwapuhag mga, gwapo lagi. Dili ikasulti ang kagwapo. Kaya matod pa po sa istorya ni Anli na mga bulak, manganta, tiya mo na. Sa ino ka mga bulak ito nga mag-awit. Niya, kulor pa yung mga ninduta. Tama kita, gwapo. Iyon siya. Kanang gwapong balay, kinsa ka na? Iyon siya,
Kanang balay na. Dili pa na imong balay. Ang akong balay, naghuna-huna siya ba nga, dako gud siya balay sa kalibutan, di sa to pa, dako gud siya balay. Pag abot sa unahan, na may mas dako, gwapong balay, kanak isa ng balay. Ingon siya, kay namdum kasi mo katabang. So, mo na yung balay. Iyon siya, gwapo na siya balay. Iyang huna-huna, nalipay siya. Kung gwapong balay, kung katabang, mas gwapo yun ako, kay amo gud ko. Pilar istorya, dito sila, agi-agi na sila, siya pagagwapuhan ng mga lugaraha din. Pag-abot na dito isa, anak kong balay, asaman. Yung siya kakita ka niya, anak, murag kasilyas ka dako. Wala siya katuo. Iyon siya kagwapong balay sa kutabang niya, mo rin akong balay. Iyon siya, maorig yun na. Kay, saan man, sa buhi pa mo sa kalibutan, wala, magigipadalang mga maayong materialis din Si Ari din tawag mo bayaran. Mura yung CR ang iyahang balay. Okay, kana istorya ra na. Pero naagyo na yung mga kahulugan. Kitang nagmatinud-anon, naagyo matahom nga dapit nga giandam sa Ginoo. Maulang, na niining atong panahon, ayaw give up. Don't give up. Mo nang giingon ni Pablo nga dili kita magkaluya sa pagbuhat og maayo. Bisan na ang mga dautan mao ni miog maayo, ayaw give up. Don't give up. Hallelujah. Kaya ingon ang Biblia, sa insaktong panahon, atong anihon ang atong ginapugas. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Don't give up. Salig lang sa Ginoo. Dili na matawag og manluluwas siya kung pasagdahan ta niya. Sa atong panahon karon, lisod ang atong panahon. Pero kay nagsaad siya nga dunay kaluwasan, luwason yun ta niya. Katong gipasalida ganiha, rapture to thief in the night. Isumpay niya doy, inighuman na to, dinig simba, isumpay to. Kay ang babae, nahibilin in taon sa rapture. Nahibilin sa rapture. Kaya nga naman, magsimba, nagsigitan na og oras. Siguro, mas sabta na ni mo ngayon, dugaya po ning waliya, ohe. Higta na oras. Nag-rapture pabitaw. Awa na. Bisag asa na lang in taon siya mudangop og mga punuan sa kahoy kay tungod-tunguran naman sa helicopter. Pangitaon lang yun. Bisag asa na lang, wala na siya maayong higdaanan, wala di naman siya kapuyo sa balay. Wala na. Hangtod na abot ang panahon. Didto na yun siya, nakulong na siya sa tulay. Ang iyara pong mga barkada, mauray nagpadakop sa iya. Mga barkada. Praise the Lord. Pareha ba itong salida? Nakita na ko sa bata pa ko. Mutya sa saging tindok. Usa siya kanang kapansanan ba? Mora siyag si mahal. Kailan mo mahal? Naamagog ko internet sa balay. Nakita na ko karon. Lalaki lang to siya, buktot. Nga siya pag alas 12 kay ang saging tindok pag alas 12 mo ambak man ang mutya. Ni ambak, pag ambak, nagwapo siyang tao. Nagwapo siyang tao. Pagkagwapo nga tao niya, pilara istorya, na-enjoy siya pagkagwapo. Hangtod niabot yung panahon. Hallelujah, napakya siya. Perting hilak niya. Pagmata niya, damgura man niya. Abi niya, dili na siya, may kapansanan, maora man niya gihapon siya. May ibang pulong sa Ginoo. Amen. Dili tamuhonong, don't give up. Okay. Ilabi na daw sa mga pamilya sa Dios. Iyon siya, maayo ta, ilabi na sa pamilya sa Dios. Galatians chapter 6 verse 10, ilabi na daw sa pamilya sa Dios. Ayuho na to na ang yawa baya diri sa atong ang battleground diri sa atong huna-huna ba. Accuser ang yawa. So diha sa huna-huna makapamuhat siya sa imong huna-huna. Matud pa sa usa ka magwawali na makahimo ang langgam sa pagtuyok-tuyok sa imong ulo.
Si Satanas pwede makahimo. Ang langgam si Satanas man na. Pwede daw ang langgam makatuyok-tuyok. Pero mubatog na sa imong ulo o mo itlog. Paphaan na. Nakuha ninyo? Amen? Manindog kita. Praise the Lord. Gitawagan na ako ang mga presbyteries. Dali na mo. Praise God. Padayon taon niya. Salamat sa Ginoo. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Uabyot ko sa iyang presensya. Hallelujah. Wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayon, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas taniya. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Sayaw sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Ambak sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Mukaplot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ta sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ta sa Ginoo. Tuyo sa kalipay, kay giluwas